Ang mga tawo nagingon nga dili sila motuo sa Dios tungod kay wala sila makakita kaniya. Kung naibuta nga dili makita, nagpasabot ba ka na nga wala kini? Bisan tuod ang kadaghanan sa universo dili makita sa mata, makita nato kini pinaagi sa astronomical nga teleskopyo. Ug bisan kung ang mga mikroorganismo dili makita sa mata, makita nato sila pinaagi sa mikroskopyo. Mao nga, sa unsa nga paagi nato makita ang Dios nga dili makita? John chapter 5 verse 39. Ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. Kita makaamgo sa pagkaanaa sa Dios kinsa nga dili makita pinaagi sa Biblia. Atong pamatud-an nga ang Biblia kay kamatuoran pinaagi sa siyensya. Job chapter 26 verse 7. Gihikyad sa Dios ang amihanang langit ug gibitay niya ang kalibutan sa kawanangan. Kung tanawon gikan sa kawanangan, ang kalibutan gibitay sa wala. Karon kini isa ka komon nga ang kalibutan gibitay sa wala. Apan sa ika-17 nga siglo lamang nga kini napamatud-an sa siyentipikanhong paagi sa balaod ni Newton sa universal nga grabitasyon. Apan ang Biblia nag-record na niini nga kamatuoran mga 3,500 ka tuig ang nilabay. Sunod, adunay mga record bahin sa water cycle. Job chapter 36 verse 27. Ang Dios mao'y nagpaalis ngaw sa tubig ug gihimo niya kining ulan. Gipabuhagay niya kini gikan sa panganod alang sa tanang katawhan. Gipasabot niini ang proseso sa evaporation, condensation ug precipitation. Ang water cycle unang napamatud-an sa ika-17 nga siglo pinaagi sa mga resulta sa mga eksperimento ni Peralta ug Mario. Apan, ang Biblia naghulagway na sa water cycle mga 3,500 ka tuig ang nilabay. Kini mao'y siguradong ebidensya nga ang Biblia mao'y mga pulong sa Dios nga nagpamatuod sa pagkaanaa sa Dios. Nganong angay kita mutuo sa Dios? Kini tungod kay ang gingharian sa langit anaa. Revelation chapter 21 verse 1. Unya nakita ko ang usa ka bagong langit ug bagong yuta. Wala nay kamatayon. Ang Biblia nagpamatuod nga adunay usa ka bagong langit ug bagong yuta nga mao ang gingharian sa langit. Makaadto kita sa gingharian sa langit diin walay kamatayon kun kita adunay kinabuhing dayon. Sa unsang paagi kita makabaton og kinabuhing dayon? John chapter 6 verse 54. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan. Unsaon nato pagkaon sa unod ni Jesus ug pag-inom sa iyang dugo? Luke chapter 22 verse 15. Ug miingon siya kanila, dako kaayo nga akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo niining panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo sa dili pa ako magantos. Gikuha niya ang panog nagpasalamat siya sa Dios unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini nga akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Kining kupa mao ang bagong kasabutan sa Dios tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Si Jesus mingon nga ang pan sa pagsaylo mao ang iyang unod ug ang bino sa pagsaylo mao ang iyang dugo. Kung atong saulugon ng pagsaylo sa bagong kasabutan, kita makabaton sa kinabuhing dayon ug makasulod sa gingharian sa langit. Kami nang hinaot niya kamo makadawat sa panalangin sa kinabuhing dayon pinaagi sa pagsaulog sa pagsaylo sa bagong kasabutan.